Busa, higit na sila sa langit, tayo sa nagplangon, ang kanilang halap, ginaglag yawa, panas, maninita sa kalimutan, sa panahon niya, uban sa iyang mga hirugan sa taas. Walang ayaw magtuwa niya. Baboy. Baboy. Babaeng naganak. Pahayag ka sa nire. Kinsama ng babae. Pilito laway, pilito laway na. Ang ilahang giingon si Miguel. Jesus si Miguel. Sige. Ang kuko, di storya na. Kamano na nun? Ayaw nang ato pa, imuray, kamuray. Pamati na lang. Pamati. Imura. Sinugdan sa walang paryuta. Ang paryuta ay buhatan niya. Si Michael na siya. Ayaw mo magtuwan eh. Bakakon kayo eh. Sabihan na tao na si Kristo. Si Miguel, Arkanghel, nakikaway. Sa talas. Ayaw magtuwan niya. Pagkatao ni Kristo, pagkabata, si Miguel Arkanghel, nakikaway sa talas. Ayaw mo pagtuwan nga. Si Kristo, mao si San Miguel Arkanghel. Bakakon kayo ka. Sige ka lang pagkakon. Baboy. Mao ni siya baboy. Walay kalag. Ang baboy walay kalag. Pangyari kalag sa baboy. Baboy na. True witness. Ay kami ay iliwag. Ay mo pagtuan niya, bakakon kayo ni. Si Kristo, si San Miguel Arkanghel, dili usara. Pagkait sa pagkabata ni Kristo, si San Miguel Arkanghel, mabasa ng Biblia, Revelation 12, nakikaway ni Satanas. Pagkatao ni Kristo, nakikaway ni Satanas. Ay mo pagtuan niya si San Miguel, si Jesus Christ usara. Bakakon ka, kaulis inyo. Pagkakon pagka. Pagkakon pagkababoy. Bakakon nga pagkababoy ni. Maura ni baboy nga bakakon. Knowledge, wisdom sa Diyos. Wala ni knowledge, wala wisdom. Kaya tao kuno walay kalag, ay mo pagtuwa ni. Ang baboy dahil wala say kalag. Baboy ni ha? Baboy. Walay kalag kuno tao. Sato ba baboy ni nabilog. Dili ni tao. Wala ni knowledge, wala wisdom. Nawa, nagdupa-dupa para tuhuan. Nagdupa-dupa para tuhuan. Ayaw pagtuan eh. Kay dibuhat ang Diyos, si Kristo man ang dibuhat. Para lang dunay lawas. Aron pagluwas sa makatawan. O na kini, bakakon kayo kay ang tao walay kalag kuno ha. Pagtulunan na ni, ang tao walay kalag. Baboy ni. Baboy nga bakakon. Mao ni ha. Baboy nga bakakon ni. Nya, iya pag-iingon nga si Kristo si San Miguel usara. Ay mo pagtuan ni. Dili na tinuod yung ipanulti. Kay pagkatao ni Kristo si San Miguel Arkanghel nakikaway sa mga anghel sa demonyo. Nakikaway. Ay mo pagtuan ni. May mo patay.
Hoy, wala sa siya kasabot. Kanang ingon niya sa kamahana mo. Ingon ka sa Kristo ko na kamahana mo. Manaa ka sa langit. Pag ingon niya na, sunod yan isang sa Holy Building. Iyang gipasaan ang pangalan sa amahan. Kaya doon ang mga ipangan, dihatag niya. Sa mga tawa, kanang hiupa ni sa doon. Yan isaksi ni hiupa. Hindi na tinawag sa pangalan. Kaya yung pangalan, asa na pinaksyon. Tawag ni Kristo kamahan, mga pangalan. Ang hiupa, dili na tinuod, bakak na ng pangalan. Bakak na. Maski lang naman. Nagyatag ni Kristo, nibalaan niya ang pangalan. O, di apa yung sagot pagkakong. Wala. Agpay. Usari. Iglesia ni Manalo. Ay mo pagtuwa ni. Iglesia Manalo ni. Oh. Ayaw ni.